Maayong adlaw mga bata, maghisgot ta karon sa tingog sa letrang R. Ang tingog sa letrang R mao kini. R. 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 Timan-i ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong. Relo. R. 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 Relo. Rihas. R. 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 Rehas. Radyo. R. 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 Radyo. Regalo. R. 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 Regalo. Rambutan. R. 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 Rambutan. Nagkapareho ba ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong? Unsa ganito ang tingog sa letrang R? Sakto ka. Ang tingog sa letrang R mao kini. R.